Panultihon. Chapter 8. Pagdayeg sa Kaalam. Pamati kay nagtawag ang kaalam, nagpabati sa iyang tingog ang kahibalo. Anaa siya nagtindog sa kabungturan, daplin sa dalan ug mga agianan. Sa ganghaan sa syudad, duol sa mga puwertahan, anaa siya nagtawag. O katawhan, nagsangpit ako kaninyo; gitawag ko kamong tanan. O kamong mga walay kasinatian, paningkamot nga mahamtong kamo. O kamong mga buang-buang, paminaw kamo. Paminawa ang lakip kong mga pulong. Kamatuoran lamang ang akong isulti. Matuod gayud ang akong ipahayag kay dili ko gusto pakak. Mahitungod ang tanan nga akong isulti, walay bakak o limbong. Sa tawo nga maayong panabot, tin-aw kini. Sa tawo nga daghag nahibaloan, tataw kining tanan. Palabiha ang akong pagtulon-an kaysa plata, ug ang kahibalo kaysa labing maayong bulawan. Ako ang kaalam, mas maayo kaysa mga alahas. Walay bisan unsa nga imong pangandoyon ang ikatandi sa akong kabililhon ug kaanindot. Ako ang kaalam ug lalom akog panabot. May kahibalo ako ug may hait nga panabot. Ang pagbaton og kahadlok ug pagtahod sa Ginoo maoy pagdumot sa dautan. Gidumtan ko ang pagpagarbo ug pagpakamahitas-on, ang mga paaging hiwi ug malimbongong mga pulong. May panghunahuna ako ug may hustong kaalam. May panabot ako ug kalig-on. Tabangan ako sa pagmando ang mga hari ug ang mga pangulo pagmahimong maayong balaod. Uban sa akong tabang ang mga pangulo ug ang mga hari nagmando sa katawhan. Gihigugma ko ang nahigugma kanako. Ang nangita kanako makakaplag kanako. Makahatag akog mga bahandi dungog kauswagan ug kalampusan. Ang makakuha mogikan kanako mas maayo pa gayud kaysa labing putling bulawan, ug mas maayo pa kaysa plata ang labing lunsay. Gisugay ko ang daplin sa matarong, gisunod ko ang mga dalan sa hustisya. Gihimo nakong dato ang mahigugma kanako, ug gipuno ko sa mga bahandi ang ilang panimalay. Una ako sa tanang mga gibuhat sa Ginoo. Gibuhat ako niya sa sinugdan pa gayud. Sa wala pa buhata ang kalibutan. Nahimugso ako sa wala pay mga lawod, sa wala pay mga tuod sa tubig. Diha ako sa wala pa ang kabukiran ug kabungturan. Sa wala pa buhata sa Dios ang kalibutan ug ang kaumahan, bisan gani wala pay yuta. Didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit. Sa paghikyad niya sa gituboan sa langit ug sa yuta latas sa kadalanan. Sa pagpahimutang niya sa mga panganod ug langit, sa pagpalagway niya sa mga tuboran sa kalawran, ug pagsugo niya sa mga tubig sa dagat sa dili paglampas sa ilang utlanan. Didto ako sa pagbutang niya sa sukaran sa kalibutan. Tupad ako niya sama sa usa ka arkitekto. Ako ang kalipay sa matag adlaw. Malipayon ako kanunay uban kaniya. Malipayon ako uban sa kalibutan ug sa katawhan. Karon, mga anak, pamatia ako. Buhata ang ipabuhat ko kaninyo ug pagmalipayon kamo. Patilinghugi ang itudlo ko kaninyo, pagmalaumon kamo ug ayaw kini isalikway. Pagmalipayon ang tawo nga mamati kanako, ang tawo nga matag adlaw anaa akong pultahan, naghulat sa ganghaan sa akong balay. Ang makakaplag kanako makaangkon sa kinabuhi ug ikahimut-an siya sa Ginoo. Apan ang wala nakakaplag kanako nagdaot sa iyang kaugalingon. Ang pagsalikway kanako nahigugma sa kamatayon.